Star-studded ang gipahigayong Kapuso Motion niadtong Biyernes ug Sabado nga gidagsa sa Davaoenyo fans. Kinisubay sa kasaulugan sa 82nd araw ng Davao. Nakatutok si Argil Relator. Biyernes pa lang, gisugda na sa inyong kapusong istasyon ang paghatag og papremyo ug kalingawan sa Kapuso Mall Show sa Turil, Davao City. Aktibong ni-participate sa mga padula ang mga Davaoenyo. Mas na-excite ang tanan, diyang nagsugod na og perform ang lead stars sa inagaw na bituin na sila Manolo Pedrosa, Kailin Alcantara ug Therese Malvar. Pagka Sabado sa hapon, mas daghang Davaoenyo ang nisaksi sa ikaduhang hugna sa Kapuso Mall Show. Kauban ang lead stars sa GMA Telebabad nga Karamiya o Todo One I Love. Nilanog ang singgit sa fans diyang nag-perform na on stage ang Kapuso actor nga si Paul Salas ug ang pambansang abs nga si Jack Roberto. Ug syempre, dili palupig ang ilang mga katambalan nga si Cara Mia, Mika de la Cruz ug Barbie Forteza. Gawas nga iladong hawod mo sayaw si Bay Joel Palencia. Wala na himutang ang fans diyang iyang gikantahan on stage ang usa ka fan. Gikantahan sab ni Kapuso Chinito actor David Licauco ang iyang fans. Ug hastang lingawa sa tanan, diyang nag-perform na si Kylie Padilla. Ang crowd malipayong nakigroovy pa sa atong Kapuso artists. Mahahawa din kami sa energy mo na sobrang open, sobrang happy. So, thank you. Kasi parang kami yung napasaya na. Maraming salamat una sa lahat. At ganun yung simula umpisa namin hanggang sa ngayon ay ganun pa rin kainit yung pagtanggap nila sa Karamiya. Happy 82nd araw ng Davao! Mga Kapuso! Davaoenyo! Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.